mga igsuon og kalig-on sa atong pagpangalagad sa Dios. Balota mga igsuon nga ang pulong sa Ginoo importante kayo alang kanatong tanan. Nangita ta kanunay mga kaigsuonan ko sa pulong sa Dios ug ato na makaplagan diha sa balay sa Ginoo. Palakpakan nato ang Ginoo. Praise God. Kusog ka pagpalakpak mga kaigsuonan. Hallelujah. So ablihan nato ang atong mga balaang kasulatan. Praise God. Tanan nga niya karon dinhi mga igsuon. Hisguta karon mga kaigsuonan mahitungod sa realidad. Praise God sa kinabuhi sa katao nga nangalagad sa atong Ginoo mga igsuon. Hallelujah. Open our Bible in the book of Psalms chapter 66 verse 10. Hallelujah. The Bible said, "For you, God, have tested us. You have tried us as silver is tried." Another verse mga igsoon sa Proverbs chapter 17 verse 3. "The crucible is for silver, and the furnace is for gold, and the Lord test the heart." Tanan mo yung test the heart. James chapter 1 verse 2 to 4, mga kaigsunan. "Count it all joy, my brothers, when you meet trials of various kinds." Praise God. Hallelujah. So ato mga kaigsunan kung hisgutan, mga pagtulunan karon sa pulong sa atong Ginoo, naghisgot kinig the trials. Tanan mo ingon trials. Tanan mo ingon trials. Dinhi sa Salmo 66, versikulo 10 mga igsuon ko. Praise God. Ato ning basahon sa atong pinulungan mga kaigsuonan para mas masabtan nato og maayo. Nagino ang pulong sa Dios mga kaigsuonan ko. Hallelujah. Sa Salmo 66 versikulo 10. Kaya tanang andam na maminaw sa mga pagtulunan mo ingon amen. Ang andam na mo ingon amen. Ingon ang pulong sa Dios kay gisulayan mo kami. So verse to verse atong masabtan, nahibaluan nato nga moabot gyud nato ang mapagsulay kay gisulayan gyud po ta. Hello. Gisulayan ta. Kay gisulayan mo kami, o Dios, imo kami nga gisulayan. Ingon sa pagsulay og salapi. Atong gibasa mga igsuon ko nga ang pagsulay sa bulawan mao ang kalayo. Praise God. Ug kita usab mga igsuon ginasulayan ta diha sa mga moabot nga mga panghitabo sa atong mga kinabuhi mo na mga pagsulay nato. Praise God. Nagkadaian na mga kaigsuonan. Glory to God. O another verse sa Proverbs chapter 17. No? Atong gibasa sa Proverbio kapitulo 17. Sa may gisulti sa pulong sa Ginoo. Mahitungod sa pagsulay mga kaigsuonan. Verse number 3 sa chapter 17. Ang kulon, kailan mo kulon mga igsuon? Ang kulon tunawon alang sa salapi. O ang hasuhasan alang sa bulawan. Apan ang Ginoo magasulay sa mga kasing-kasing. Muna itong giingon ka ganina, nga aduna gyud mga pagsulay nga moabot sa kinabuhi sa tao. Kung unsay pagsulay sa kalayo sa bulawan, ang pagsulay mga igsuon ko ginaagi na para mahibalan nga tinuod nga bulawan, iagi siya og kalayo. O sa tunawan, igaagi ang salapi. No? Kanang mga salapi, iagi na siya tunawan. Apan ang pulong sa Dios na kaingon, apan ang Ginoo magasulay sa mga kasing-kasing. So, the trials. Asa ta ginasulayan? Sa kasing-kasing. Ang tanang na ay mga kasing-kasing, moingon, praise the Lord. Moingon, praise the Lord. Lakpakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Kusog ka pagpalakpak. So, ang kamatuuran sa pagsulay moabot sa tao. O ginig-abot ni ana mga pagsulay mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Nga gisgutan sa James chapter 1. These trials were meant to change
them into the very image of Christ. God uses trials and times of testing to change our lives. So unsay gigami, unsay katuyuan sa Dios nganong sulayon niya ang tao. Unsay katuyuan sa Ginoo nganong moabot kanato ang mga pagsulay sa matag karon ug unya. Ginasulayan ta mga igsuon kay ang katuyuan sa Dios para mausab ang atong kinabuhi. Mao ni ang katuyuan. Ignay mong katapad ang katuyuan sa pagsulay. So isgutan nato ang pagsulay mga igsuon ko. So ang katuyuan sa pagsulay, praise God, nga mudangat na sa tao, nga moabot na sa tao mga igsuon, ang katuyuan sa Dios para mausab ang dagan sa atong pagkinabuhi. To change our lives. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. No? Sa Santiago Kapitulo 1, ito nang mabasa mga igsuon. Sa James chapter 1. Praise God, mga igsuon ko. Isipa nga maoy tumang kalipay. Sa diha nga ikasugat ninyo ang nagkalain-laing mga panulay. So dili lang usa nga pagsulay nga moabot sa tao, kundi pag moingon tag nagkalain-lain, buti pasabot daghan. Daghang pagsulay nga moabot kasamtangan mga igsuon ko. Praise God, sa atong kinabuhi. Ingon nga nangalagad sa atong Dios. Ngano? Tungod kay gusto sa Dios, usbon ako, usbon sa Ginoo ang atong kinabuhi. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Si Abraham, bugat kay pagsulay ni Abraham. No? Ang iyang kaugalingon nga anak, katapusan o pinakabugat nga pagsulay, praise God, nga gipangayo ang iyang pinalangga nga anak. Kinsa ganitong anak ni Abraham nga gipangayo sa Ginoo nga ihalad? Kinsa? Si Isaac. Oh. Nagmakuli ba si Abraham mga igsoon? Wala. Iyang gidala ang iyang anak dito sa bukid para iyang ihalad sa Ginoo. So gisulayan sa Ginoo mga igsoon. Praise God. Ang kasing-kasing ni Abraham kung asa siya taman, ingon nga nangalagad sa atong Ginoo. Kitapod nga nangalagad sa Dios, moabot pod ang trials, testing, kung kita musunod bagyod gihapon sa Ginoo. Palakpakan nato ang Dios. Anda makang musunod, anda makang moalagad, mopadayon sa pagsunod sa Ginoo, bisan nagkabugat ang mga pagsulay. Bisan lisod ang mga pagsulay nga moabot, mopadayon kabakaha sa pagsunod sa atong Ginoo mga igsoon. Santiago Kapitulo 1, versikulo 2, mga igsoon ko, isipa mao'y tumang kalipay, sa dahya nga ikasugat ninyo ang nagkalain-laing mga panulay, kay kamo nahibalo nga ang pagsulay sa inyong pagtuo musangpot sa pagkamainantuson. Maulamang kinahanglan mga igsoon ang pagkamainantuson inyong tugutan sa hingpit sa mga pagbuhat aron kamo mamahingpit og masangkap nga walay makulang. Ingana ang katuyuan nganong moabot ang mga pagsulay. Para maunsa? Para mamahingpit ka. Dili jud ay mamahingpit ang tao. Praise God. Dili mamahingpit ang tao sa pagpangalagad sa Dios, pagsunod sa Ginoo, kung dili niya malabangan ug di siya mopasar sa mga pagsulay. Pero makalabang kas pagsulay, buti pasabot, makapasar kas pagsulay, praise God, moabot mga igsuon sa tao ang gitawag kahingpitan. Aron kamo mamahingpit. So mo nay katuyuan sa Dios. Kitang tanan gusto bang mahingpit? Moingon mga igsoon di gyud na mahitabo kuno ang tao mamahingpit. So, dili na mahitabo kung di ka makalabang sa mga pagsulay. Pero kung makalabang ka sa trials, testing sa kinabuhi, sultihan ko ikaw, ang Biblia nagadeklarar nga ikaw mamahingpit ug mahimo nga masangkap nga wala nagayoy makulang. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga kaigsuonan. Kusog ka pagpalakpak. God uses trials. Praise God. Times of testing to change our lives. God wants to use trials. Nganong gigamit sa Ginoo ang mga pagsulay, nga sulayon
ang mga tao nga nangalaga diya kaniya. Amen. Para na mga igsuon sa kausaban sa atong dagan sa pagkinabuhi. Ug labaw sa nga tanan, gitugutan niya ang mga pagsulay para sa atong kaayuhan. Dili day na kanang mo ingon bitaw ta nga nay problema mo abot. Kanang mo ka nga grabe naman nga pagsulayan ni nganong iabot man ni nako. Sa ato nang gibasa karon mga igsuon, kana day mga pagsulay nga moabot nato kanang mga trials, problems, testing in life. Moabot din na nato para sa atong kaayuhan. Kaayuhan day gihapon na. Limang ka, problema na, pagsulay na, gisulayan kag maayo, gitistingan kag maayo. Pero diha day sa Ginoo kana nga pagsulay, makahatag na kanimo og kaayuhan. Unsaon? Nga makahatag magkaayuhan nga gisulayan na gani ka. Diha man masukod kung magpadayon magyapon kag ampo. Diyan na masukod kung padayon baka nagtawag sa Ginoo. Diyan na masukod mga igsoon kung mapadayon baka sa pagsunod sa kabubuton sa Dios sa dihang naa ka sa mga pagsulay. Daygo na to ang Dios. Kay ang katuyuan sa Dios nganong moabot ang pagsulay, testing sa kinabuhi, kay gusto sa Ginoo nga mahimutang magmakusganon. Hallelujah. He wants us to make strong. Gusto sa Diyos, mulig-on ka. Hallelujah. Dili na ka malig-on kung di mo abot ang mga pagsulay nga imong ginaagian. Pero magkadaghan pagsulay, mga igsoon, mag-anam pug kag kalig-on, basta malabangan na nimo na. Hallelujah. He wants to make us stronger. He wants to make us bitter. Mga din ang mga pagsulay, dapat masabtan nato na. Hello, mga kaigsunan. Mo man ang ubang mga magwawali. Madunggan nato mga igsoon, dagang kay magwawali mo ingon nga, kung naay problema, kung imong ibaligya, akong paliton. Kung naamoy mga pagsulay, alay, baligya na kay akong paliton. Kay nasabtan nila nga magkadaghan ang pagsulay sa kinabuhi sa mga taong nangalagad sa Ginoo para madungagan kag kaligon. Panalangin na mga igsoon ang sunod ana. So karon kung gisulayan ka, trials and problems na sa imo ang sunod ana kung malabangan nimo na panalangin kayo. Mo na nga ang mga magwawali, nagwali nga nay atong madunggan nga magwawali nga naay mga pagsulay diha akong paliton. No? Praise God. He wants us to make stronger. He wants to make us bitter. Una nga gigamit sa Ginoo ang trials. Unsa gigamit sa Ginoo? Para mahimutang mamalig-on, Brother Jacent. Kamo diha nagtapok upat. Brother Kwan, kinsa ba ni? Si sunod ni Jasper Lawrence. Unsa may gigamit sa Ginoo Lawrence para mamalig-on ang Kristohanon? Igor ni Ismail, kabalo kay sig tabi. Nasa simbahan na ayaw mong tabi, kaya di mo makatun. Ayaw mong kuhit-kuhit, ay giso istorya, kaya nagsimba man ta, naminatas pulong sa Ginoo. Mga bata, unsay gamiton sa Ginoo para mamalig-on sa pagpangalagad ang Kristohanon? Wala na. Mga pagsulay, trials and testing. Gusto tag kalig-on, kinahanglan nga pag maabot ang pagsulay, padayon tang mainiton nga nangalagad sa Ginoo. He wants to make us stronger. Tanan mo ingon, He wants us. Tanan ta mo ingon, He wants to use trials for our good. Para sa atong kaayuhan. Una nga, ang Biblia nagaingon mga igsoon, pasalamatin ninyo. Kalipay mo, pagkalipay mo, kung naay mga pagsulay mo, abot ninyo. So, mao na dadapat pa mga igsoon natong buhaton nga, pag naay pagsulay mo, abot atong padayon nga simbahon o himayaon ang atong Ginoo mga igsoon. God uses trials to grow us. Gamit sa Ginoo mga pagsulay, para mulambo og mutubo ang atong pagpangalagan. Hallelujah. Everybody say hallelujah.
Satan wants to use trials. Ang uban buti pasabutan ni mga igsuon ko nga kung si Satanas mga igsuon ang mo sulay nimo gitawag lang temptation. So lahi ang termino nga magamit. Pag mo yung tag-trials, praise God, pag mo yung tag-trials, so gikan sa Ginoo sulayon ka. That is trials. Testing. Amen. Pero kung ang yawa na mo dool nimo, ang tawag na saman. Dili na sulay. Temptation. Kaysa may nakahibalo, nakabalo mo katong ang Ginoo gigutom, nagpuasa siya sulod sa 40 kadlaw, 40 kagabi. Unsa may gihimo si yawa? Unsa may gigamit sa Ginoo na sa iya? Kay ang Ginoo gigutom. So gigamitan niya o gitintal niya ang Ginoo pinaagig pagkaon. So temptation, pag ang yawa mo'y muduol nimo, dili na sulay. Gitintal ka niya. Oh, pag ang Ginoo mo'y muduol nimo, ang Ginoo dili na manintal nimo. So may gamito niya. Trials. Ang yawa, pag manintal nimo, ang katuyan sa yawa para mulokapa ka. Para maundang ka sa pagpangalagad. Para mabungkag ang imong pagpangalagad. Para mawalag, magkaguliyang ang imong kinabuhi. Muna nga, tintalon kag maayo. Temptation na. Everybody say temptation. Sa may Bisaya, temptation. Dili din na pwede nimo i-translate nagpagsuway. Dili. Ha? Sa may kalainan sa trials and temptation. Ha? Pag may tag-temptation, ang Bisaya ana, dili gyud nimo na mabisaya ang kag pagsulay. Kay lain na siya buti pasabot mga igsuon. Ang buto ko'y pasabot, pag ang yawa mo'y muduol sa tao, di na siya magdalag kaayuhan. Tanaw nimo nindot, tanaw nimo maayo, pero ang gihanyag sa panuway, temptation. Kay ang katuyuan sa yawa para mabungkag ang imong pagsalig, para mabungkag ang imong pagpangalagad, para mawala ka, para malaglag ang imong kinabuhi. Muna'y katuyuan sa yawa. Pero pag ang Ginoo mo'y muhimo siyang kinabuhi, ang Ginoo bisan kanus adili siya pwedeng manintal sa iyang mga anak. Muhimo ang Ginoo para sulayon ang imong kasing-kasing. Sulayon ka mga igsuon ko. Pero ato nang isgutan karon ang mga pagsulay, pag moabot nimo ang ayan nimong ikalipay, kay kana magdala nimo kahingpitan sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Kung makalabang ka niya na mga igsuon ko. Daigo na to ang Diyos. Hallelujah. Gusto ka magpalakpak. Praise God. Muna nga, ang yawa, tintalon ka para mawala ka sa pagpangalagad sa Diyos. Kamo, nabiktima na mo usahay sa yawa. Uminaw lagi. Ha? Ikaw dahil nabiktiman ba si yawa dahil ka na sa una? Kamo, ikaw Bradjan, biktima na kasi yawa sa iyang pagpanintal? Sigurado? Kamo diha upat? Wala? Ikaw dyan. Saan eh? Lawrence. Nabiktima na mo si yawa? Ikaw Sterinday, nabiktima na ka? Mura ko makakatingog lagi. Ikaw kong, isulay na kagtintal si yawa kong. Ikaw Sterdina, gitintal na ka. Ha? Kita man tingali, kay walay Kristohanon nga diduulas panuway. Kay mao manay kinaham sa panuway, magsugod na gani kag Kristohanon, magsugod na gani kag pagpangalagad, ikaw mo'y duulas panuway. Dili naman niya naduulan ng mga lagad, kaya iya naman adaan. Ang paningkamutan niya nga iyang tintalon, ang katong mga nangalagad sa Ginoo. Oh. So, nga nung nagpabilin pa man mo kung natintal o na hulog mo tentasyon sa yawa, hantod ron. Wala na, unta mo dire. Subuti pasabot, mga igsuon ko, wala magmadaogon ang yawa sa iyang pagpanintal nimo. Kaya nga, no, nagpabilin pa man ka, naa pa man ka. Kaya kung nawa na ka, nabungkag na ang imong kinabuhi,
Wa na ka mga lagad sa Ginoo, sigurado gyud ming daog ang panuway sa imong kinabuhi sa imong pagpanintal. Laglag ka. Oh. Balik kas bisyo, balik kas binuang, balik kas pagkadautan. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Oh. Balik ka sa dautan nga mga binuatan nga naman. Nabuntog ka. Nahulog ka sa tentasyon. Asa man sa Biblia mga igsuon ang unang ehemplo na to? Brother Jason, kanahog tentasyon sa kinabuhi. Jasper. Nas Biblia, kung magtuon tag Biblia. Pinakaunang nahulog sa tentasyon. Ha? Wa mo kabalo? Si Adan ug si Eva. Wa mo kabalo ana? Grabe no? Kung imong tanawon mga igsuon, kung sa ato pa na, grabe. Winalihay pa imo. Sa simbahan, winalihay pa imo. Miyerkules, Bible study, Domingo, Sunday school. Winalihay pa imo, pero pag abot sa tentasyon. Ha? Ang naiasawa, mangitaglayng asawa. Hugog siyawa. Di ba? Ang naibana, nangabit og lain. Hugog siyawa. Panuhay man na tanan, tentasyon man na. Kuha na to? Grabe pagtulunan ni Adan ug ni Eva, Brother Ronel. Kauban-uban nila ang Ginoo. Grabe mga minsay ang Ginoo nga gisulti sila ha. Pero sa pag-abot sa pagpanintal siyawa, nadumduman ba to nila tanang gisulti sa Ginoo? Ha? Mo nay kuyaw sister ko di na. Puno tas mensahe, puno tas pagtulunan. Mga pagwali, mga pagtulunan, muna'y kuyaw, kung muabot ang tentasyon, malimtan na itong tanang pagtulunan. Oh. Kaya ang pagpanintal sa panuway, lami man na. Maayo man na sa atong mata. Rebuke, di na madag rebuke. Lagi. Naay mga pagsulay, dili pagsulay, na mga tentasyon nga di magdag-rebuke. Ha? Di magdag-rebuke. Kasi mo't pasabot ana day pastor kana di madag-rebuke. Ang buti pasabot ana, pag di na gani madag-rebuke, ikaw na mo dagan. Na di dili madag-rebuke. Na oy. Kinsa may nidagan sa panahon nga gitintal si Jose. Si Jose ba? Kasi manidagan, gitintal siya. Ha? Iya bang girebuke ang nanintal? Kisa man nanintal rin ni Jose be? Kung nakabalo mo? Ha? Asawang Putipar. Arang gwapaha dyan. Ikaw ko'y duldulan ko gwapa dyan. O niya ang mata arang cute ah. Unya sagid-sagiran ka. Niya tuyuan na gyud ka. Review ko na ni Mr. Renday nga na. Ha? Una ko nung review, pag di mawala ng pagsulaya, kanang tentasyon na, pag di mawala ko na, pag di mo hawa, nung nag-review ni mo, panalangin ko na. O sa may mahitabo ni mo, ana? O sa may mahitabo? Lagapa ka na, day. Nagapa ka. Muna nga puno tas pagtulunan. Gawas nga puno tas pagtulunan. Pag abot sa tentasyon, mga igsuon ko, bantay ta. Nganong nahulog si Adan og si Eva sa tentasyon? Nagpaduol-duol. Busa, bawal na ito magpaduol-duol. Namino mo? Pagkabalo na ka nga tentasyon na, dapat lagi makabalo po ka. Tentasyon ni ba? Ayaw duol-duol kung tentasyon. Sibat na. Palayo na. Kamu mga ulitaon sa may mga tentasyon mabot ninyo. Dalaga.
Mga gwapa. Kamo mga dalaga po, kasi may mga tentasyon ninyo. Mga ulitaw. Kanya nga nang mapadol-dool man mo. Hoy. Ayaw dool sa tentasyon. Palayo sa tentasyon. Ha? Sabtan ninyo? Kaya kung magpadul-dool ka, biktima gyud ka. Usbo na ko, nakadungog mo. Pag magpadul-dool gyud ka, mabiktima gyud ka. Ayaw padul-dool para dili ka mabiktima. Muna'y trabaho sa panuway. So, ang trials, mga igsoon, praise God, everybody say praise the Lord. Sa mga pagtulunaan nga ato karon, igsuon kong gidumala. Hinaot ko nga ang tanan karon nga nakadungog. Kung ginasulayan ang imong pagtuo, praise God, katuyuan sa Dios para muuswag ang imong pagpangalagad, para magmalambuon ka, para mahimong magamit ka, mga igsuon sa iyang buluhaton. Ginaagi ka sa gitawag testing. Hallelujah. Pero kung tintal ka sa yawa, mga igsuon, mano ng panahon na nga imo siyang talikdan o mubiya ka. Mulayo ka, mga igsuon. Hallelujah. Kaya ang katuyuan sa yawa, malaglag ang tao. Ang katuyuan sa Diyos, mubarog nga maligunon ang tao sa pagpangalagad diha kaniya. Amen. Ang tanan maingon amen. So atong pilion pag maayo, mga igsuon. Pilion na to. Pilion na to. Praise God, ang pagbarog nga malig-on sa pagpangalaga diha sa Dios, uban sa gugma ug kalipay, uban sa mapasinsyoso nga espiritu. Everybody say praise the Lord. Pagpaubos, amen. Padayon ta sa pagpangalagad nga magmalambuon, nay mga pagsulay, mga tentasyon gikan sa kaaway, mga igsuon. Praise God, importanteng bahin sa atong kinabuhi ang magpabilin gyud ta diha sa grasya sa atong Ginoo. Manindog tang tanan. Every trials comes with opportunity to grow. Praise God. Ang tanang mga pagsulay nga moabot, itugutan na sa Dios para mulambo ka. Murag ginitimanan. Pagsulay ka lisod, moabot sa ato problema na Ginoo nga mutabang, mga igsuon. Amen. Magikinahanglan nga magpabilin ang imong pagsalig sa atong Ginoo. Gigamit na to si Abraham. Si Abraham, mga igsuon ko, yung opportunity, praise God, ming abot niya, bugat kayong pagsulay sa kinabuhi. Pero nagpadayon sa pagsunod sa atong Ginoo. Yang gisunod ang atong Ginoo, mas gipili niya ang pagsunod sa Ginoo bisan unsa pa ka bugat mga pagsulay nga mingdangat sa iyang kinabuhi. So dilipat na mo ato sa atong prayer ni atong midweek service, mga igsuon. Amen. Himutas mga pag-awit. Samtang mag-awit ang mga kaigsuunan, inubanan sa atong pagduol sa Ginoo, pagpamalandong. Amen. Nga likayan nato ang tentasyon. Palayo tas tentasyon. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Lakpakan nato ang Ginoo, mga igsuon. Hallelujah. Amen. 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 Muadto ta sa mga pag-ampo nining taknaa. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Huwag kinahanglan managpakasabot ta, mga igsuon ko, sa atong mga kinabuhi. Amen. Hallelujah. Sa tanang magtotoo, praise the Lord. Hallelujah. Kinahanglan nga pangitao na to ang kaalam ug kahibalo. Imuabot na to mga pagsulay. Tagaan ta sa Ginoo og kaalam kahibalo. Amen. Nga kita magmalig-unon sa atong papadayunon nga pagpangalagad. Hallelujah. Praise God. Amen. Nalaygon ang Diyos sa walay katapusan. Ang trials, praise God, moabot ka na to. Nag-imbitar na, mga igsuon, nga kita mo ampo. Padayon sa Ginoo. Pag moabot ang pagsulay, padayon sa mga pagampo. Padayon sa mga pagdaig. Padayon sa mga pagsimba sa atong labaw makagagahon. Kung moabot ang testing sa kinabuhi, padayon sa pagpangalagad sa Diyos nga mainiton.
Labaw sa nga tanan, padayon sa mga pag-ampo, mga igsoon. Yes. Hallelujah. Samtang nagpaabot tas pagbalik sa atong Ginoo, dili kalikayan. Moagi tas daghang mga pagsulay sa kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Amen, amen, amen. Dalaygon ka, O Diyos. Simbahon ka, O Diyos. Kahibulungan buhat mo, himo nang ipadayag. Come on, hallelujah. Atong ablihan ang altaran. Praise the Lord. Amen, amen, amen. O gipili mo, o gitubo sa atong ipiko ang atong mga tuhod, mga igsoon. Woo! Hallelujah, hallelujah. Oh yes! Hallelujah! Oh hallelujah! Hallelujah! Praise God, praise God, praise God! Amen, amen, amen. Oh, Jesus. Dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka, O Diyos. Simbahon ka. Praise God, hallelujah, hallelujah. Kahibulungan buhat mo. Thank you, Lord. Amen, amen, amen. Ipadayag. Oh, hallelujah. Ang gugma mo. Praise the Lord. Praise the name of the Lord God. Hallelujah, hallelujah. Tubos bisan og piling takos. Hallelujah, hallelujah. Dalaygon ka, dalaygon ka. Hallelujah, hallelujah. Dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka, O Diyos. Hallelujah. Samtang mo ba nagpadayon pas mga pag-ampo atong palakpakan ug laygon ang atong Ginoo, mga igsoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise God, praise God, praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Sa matag adlaw, kung makauban ka, sa matag, amen, sa tanang buhaton ko, gusto ko makauban ka. Kay ikaw man akong gitimuha, ning akong dughan kay ikaw man. Hallelujah. Hangin
ginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Once again, mag-awit ang tanan, mga igsoon. Yes. Kauban ka sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko. Gusto ko kauban ka, Kay ikaw man, kanunay gitingoha, ning akong dughan, kay ikaw man. ang hangin niya Ginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Palakpakan natin ko ng atong Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Gamahan ng balang ng Diyos nga mong gialagad. Nagkapasalamat kami kanimo sa pagkamaayo sa mga kinabuhi. Salamat Lord God sa imong mga pulong. Naghatag ka na mong kalig-on, Amahan. Salamat sa imong presensya sa tanang makaigsunan nga nakaabot karon, nakadungog sa mga pulong. Padayon ka magalig-on sa matag usa o Dios. Bisan pa man sa makaigsunan nakig-uban namo through social media, ikaw magapanalangin, ikaw magabless sa ilang mga kinabuhi. Praise God sa tanan karon Ginoong mga kaigsunan. Ang mga pag-ampo padayon o Dios. Hallelujah sa tanang mga prayer-request. Ikaw magatagbo Ginoo, bisan pa man ang kalig-on, bisan pa man Ginoong Dios ang kaayuhan sa mga balatian, kaluya sa mga panglawas. Ikaw magahatag og kaayuhan Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, amo kang gipasalamatan ning takna karon sa mapanimbaho no Lord. I-bless ang tanan ng mga kasilinganan. Panalangini ang tanan namo Ginoong Dios nga mga silingan. Amen sa ilang kinabuhi sa adlaw-adlaw Dios. Praise God ang tanan mga kaigsuonan sa austisyon, ikaw maga-bless kanila. Amahan, salamat Lord God sa magatapos kami ning takna o Lord God ang mga pag-ampo. Ikaw o Diyos magauban ka namo sa tanang mga lakaw, adlaw-adlaw, sa mga trabahoan, sa biyahe o Lord God, sa mga kaumahan. Amen, ikaw magapanalangin, magasipti sa matagusa ka namo. Dalay ko ni mo ngalan, amo gipasalamatan. Praise God, gipasidunggan ang imong gamahanan nga pangalan. Ngamoy naghatag ka namo kaluwasan. In Jesus name I pray. Tanan mo ingon, amen. Palakpakan nato ang Ginoo mga igsuon. Hallelujah. Maglamanoy ta. Oh, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can sing you The glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Mahal ka sa Panginoon. Mahal kita sa Panginoon.